Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Maong subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Oh no, nasuko na sa siya. Natandog na ko ang iyang garbo. Please, tubag ako. Hello? Salamat. Oh, ha? Paminawag ko, Chris. Sir? Ikaw ang akong binlan ni Angeli. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Sir? Ako itugyan mo si Angeli. Sir? Sir, sorry ha. Huwag mo kasabot. Dili ba matod pa ninyo? Suod mong managhigala si Angeli? Oo. Yes, sir. Kababata mi, silingan. O suod gid kay sir. Gikan pa sa gagmay pa mi mga bata. Kami ni Dax, iyang kabats. Maong ikaw ang akong binlan ni Angeli. Magtinabangay ta. Ayaw siya agpasagdi. Ngano man ni siya? Concern lang ko siyang kayuhan, Chris. Kung ingon pa na sir nganong imo mas siyang gibiyaan. Nganong mas gipili man nimo si Nadine kay ni Angeli? Nganong imo mas siya gipasakitan? Koreksyon. Ako'y iyang gipasakitan. Chris, pila ka beses ko may offer niya nga magpakasal tungod kay gusto rin kong mahimutang. Gusto na kong magbuhat o kaugalingong pamilya. But she took it for granted. Pagkataas sa higayon nga ako gihatag ni Angeli, pero iya lang gibaliwa. Huwag yun ako makita niya ang interes. Mao nga ako na timbang-timbang nga huwag yun siya ikugman ako. O niya, ako ba rin siyang pugson? O sa may mong maanis sa kapinugos ka panag-uban? Kalibay ba? Dili gyud, Chris. May pag-imo siyang suwayan. Ha? Pulos mo ay kabilinggan sa kinabuhi karon. Maong, nganong di man mo suwayan sa pagpanguyab si Angeli? Paminaw na ko, mas compatible mo. Dili lusong si Angeli sir nga pwede rang gamitan og lain-laing alho. Chris, gano bang imo man siyang gipanag-ingnan sa alho nga naaman siya pagbati? Tao siya, Chris, nga pwedeng mahigugma sa magkadaghan ni bisan kinsa. Mintras doon na pa siya kinabuhi, dili ba? Sir, mahimo kayo nga... mahimo kayo ang imong gihangyon ako, sir, nga di na ako pasagdan si Angeli. Ako siyang bantayan. Kay, what are friends for, di ba? Kung love nimo ang usa ka friend, of course, imo gyud ipakita ang imong concern. But not to the extent nga imo na sa hinuon siyang maabusahan. Giisip na mo usa ka pag-abuse kung manguyab ka sa imong friend. Chris, kung sama ka makadungog ganaim ng uyab sa dili niya friend, nga na magyud magsugod sa friendship ang courtship, dili ba? Sir, bisag wa pa kamuhangyo nako nga pabantayan si Angeli. Dili na problema tungod kay nga friend ako siya. Then, usa siya sa ako mga concerns. Pero, nganong labdon pa man nimo ang imong user bahin ni Angeli? Nga naa na mo kay asawa? Di ba dapat lang anha ka na mo focus ni Nadine? I made a big mistake. Unsa? Agay lang unta nga ako na siyang gisakay-skayan o gwa pakasli. It's a big mistake nga lisod sa pagbakwi kay doon na ako'y gipirmahan.
nga ako na gyud siyang tulubagon. So walay rason aron labdon pa nimong imong uho sa laing tao, di ba? Atubangan na lang ang bagong yugto sa imong kinabuhi uban ni Nadine, sir. O isipan na lang si Angeli nga usa sa mga ordinary nimo nga mga friends. Kaya tingali siya pa hinuon niya ang makaingon sa dili ninyo pag sinabtanay og ni Nadine. Sorry, sir, ha? Nga ingnon te ka. Nga mangta sa bagay ng way sama na imong asawa. Gusto ka? Ako nang na-realize atong among gikasugat sila si Dax sa mall. Ako nakita nga nagdilaab ang iyang mata sa tumang kalagot nga nagtutok ni Angeli. Mga hait na tinanawan ang iyang gipakita. Nga kung nabaraw pa, mitaop na. Sige, sir. Paminaw na ko. Murag iyang gihapak ni Angeli ang tanan niyang mga kahiubos. Kay kapakyasan ang iyang naangkon sa iyang tumong sa pag-angkon nimo. Sangko sa langit ang ako kalipay, sir. O gilagin na ako nga utang buot kang Angeli ang akong pagkalingkawas gikan sa kuko ni Nadine. Sorry, sir. O ako'y tumo nga dauton si Nadine. Aron ka lang nga mabugnaw niya. Isulti lang ako ang tinuod. Balik dito sa resort. Kaya magkikita ko rin tanan sa ipamimubiya sila din para dumaghanimon sa laing nasod. Hangyo na. Nga lauman ako ng imong dawaton unya, Chris. Huy! Usa ni susi mo uwa? Nga nung ihurga na imong attire? Uy, mura maginoon ka usa ka balabal driver diha. Uy, nga naila na murag, way paki sa ilang sulob, ang ilang palulob ba? Mura ka ba yung gibiyaan sa panahon? Hoy, ikay ihas. Hala no? Di ba uso ron ang pagpagidlay sa biste? Taro nga karsones gisi-gisian, di ba? And I find it na okay lang tuod, maong akong gisuwayan. Para sa usa ka bag-ong pamaagi sa pagpangitag kwarta din ako yung haguan. Usa mong plano, uy? Suway kog drive og habal-habal para malingaw. Unsa? Ay da, suway lang good. Pero ganahan ko, ipadayon. Mura na kong kabuangon, uy, nga anilang pero mag-standby sa resort. Naanagoy mga kasaligan. Di ba? Ikaw na aka. O si Picto. Ako, sa ubang bahay na lang ko. Pero, ang dili gyud ako kalimtan nga tarungon lang gyud nato sa pagpadagan, no? Kining dapita. Kay mahal kaayo sa amahan ni Rodney. May mga sakit mang memories nga akong nagian din eh. But still, love sa nako ni dapita. Usa pa, tao kong may konsensya. Maong bisag ako pang natilawan ang kapuang ni Rodney. Sa gihapon na ako'y tulubagon. Aron kabayaran ako pagtabang ni Rodney nako sa unang panahon. Kalimtan ako ng pagdumot. Kadili na makatabang sa pagpagaan sa atong dukan. Kundili, ngusamot taan na nga mabugatan. Maong, chill lang yun, di ba? Okay? Di ba okay na? Lahi sa niya. Lahi sa ka Angelino. Lahi na nga Jili ang ako gatubang karon. Daghang kausaban ang mahimo sa pagpanglabay sa oras, Dax. Well, nagpasalamat lang ko karon. Gagibo ka sa Ginoo ang ako mga mata. O gitudloan sa mga maayong laka nga angay buhaton. Mao nga gikan karon, tabangin ako sa pagpahinumdum nga angay na nakong duahon ang simbahan. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Han, pwede mo hangyo? Oh, sure. Asa man na? Kung kaya lang ako, di ko ka magkapaabot nga ako kabalibara. Pabalik ako dito sa resort. Why not? Pero oras tanan, let's have an agreement. Bisag kinahanglan pang naipirmahan, andam ko ka ng buhaton. Oh, nagasiguro ka? Lagi, wag kay pagsalig na ako.
Sa iyo na usahay ang pagpasalig. Pero, may mga higayon nga lisod ding tumanon. Ngano? Nabay mga rules nga kinahanglan akong tumanan? Yes. Pero usa lang. Ang pagbinuotan o pagrespeto sa mga tao nga nagpadagan ditong napita. Ubos na silang tanan sa imong kahimtang. Pero tao sila parehas nimo. Mahong, angay lang nimo silang tahoron. Oh, kana ready. Ay, why problema? Angele, asa bang ka? Aw, magkalingaw ko pamasahero, nana. Uy, usa! Uy, nga nagutaw na kahuna-huna ka man, ana. Nga, wa magugko mahinom-dom nga mida ka og motor. Daghan mo guwa mahibaw isa ko mga kasinatian atong panahon nga nawa ko sa inyong pananaw, nana. Uy, mao ba? Daghan ko gipuhat. Daghan ko gitudlo sa akong kaugalingon nga mga pamaagi nga pwede kaayon akong kapangwartahan kung wala ako'y tao nga kasandigan parehas ni Rodney. Sayop kaayo mo sa inyong gituhuan nga nagbuhay ray nako atong wa na ta makita. Wa na ko gispoil ng akong kaugalingon. Kay kaya na nakong paliton ang tanan kay naay Rodney nga akong gisandigan. Wa na ko tuloy ang akong kaugalingon sa pagtinapulan. Tungod kay gipanagan-an ako ang umaabot. Parehas karon. Nga wala ang tao nga mitabang nako. Ay, kung mao ka na pag-amping, Angele. Oo, nana. Salamat sa pagpahinomdom. Aris ako, para dakot ako kog agi. Thank you, hon. Thank you sa imong paghatag o higayon aron nga makatunog kog balik sa resort sa dili pa kita mo biyan ini napita. Ay, excited na kayo ko nga maligo sa falls. Oh, thank you. Hey! Stop! Hala! Nakabangga ko. Oh my God! Uy, nakakita! Walang tao sa palibot. Rider lang ka na. Biyain na. Dali! Aron din tama problema. Mulan ka para bata. Sirit na! Manaugog ko na. Di alam ko na ka. Sir? Ay, sir, morning, sir. Si Angeli. Wa na din ni sir. Ipalihog ko kandam sa sakarong para na mo na din. Yes, sir. Excuse me, sir. Oy, Sir Rodney! Dax, payo kay ni Araday ka. Asa mo ko na to si Angeli. Nagpaandam ko grom ni Picto para na mo na din. Kay ugma pa may malik sa syudad. Asa mo ko na to si Angeli. Ay, kanita, sir, ha? Kaya ako tawagon. Sige. Hello? Yes, speaking. O si ato, sir? Unsa? Ay, ginoo ko! Din! Dax, sa'yo problema. Na-discuss na si Angeles, sir! Pagtarong, oy! Din! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.